Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudanag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug motipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Unya diha sa mga panganod makita ang anak sa tao nga moabot nga may gahom og himaya og suguo niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igira. Inig panghumok na sa mga sanga niini ug mangudlot na kini, inyong masayran nga duol na ang ting-init. Sa samang pagkaagi, inikakita ninyo nga kining mga butanga nagsugod na paghitabo, masayran ninyo nga duol na gayod ang pagbalik sa anak sa tao. Timan kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong gisulti dili gayod mapakyas. Apan walay nasayod kanus-a moabot kadtong adlawa utak naa, bisan gani ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak. Ang amahan lamang maoy nasayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gipasabot sa atong Ebanghelyo ug sa unang pagbasa, tin-aw kaayo na matapos gyud ang tanan. Way usang mahibilin, apil na ng mga planeta, apil ng adlaw, apil ng buwan, tapos gyung tanan. Okay ra ninyo mga tapos mo? Ha? O nahibaw ba mo nga matapos gyud mo? Sige ko no, ingna ang imong tupad. Imong tupad ba lingi-lingi Nya pangutan ay nga nahibaw ka nga matapos ra ka? Ina kaybaw ka nga matapos ra ka? Pangutan nya musanong gani kana buutan na siya. Pero di gani musanong pasabot buangon na. Kana bang buang di man na musabot. Di man na musabot bisag unsay mo isulti. Mo nang buang. Ang Ginoo sige balik-balik, ang simbahan siging balik-balik og tudlo matapos rata, pangandam para sa katapusan. Sige lang kita hunahuna nga di kita matapos, di lang gyapon magpabaksin kay basig mamatay. Ana ba? Hadlok kay mamatay, di pa baksin. Nganong di ka baksinan, di ka matapos. Di na ka matapos. Matapos gyapon, nyag baksinan ka, mas madali. Kuno, ingon sila, kuno. Pero wa say siguro ang wa magpabaksin, mao say maguna. Kay karon ra ba sa mga variant-variant, ang daghan kaayog casualty ang way baksin nga naigos variant. Ang naay baksin luwas 100%. Anong tutok mo muna ko? Labaw na gid tingali kung di ka moundang sa imong sala, kanang dipinsahan gid nimo ang imong sala, kay gatuo kang buhi pa ka dugay.
Kana ra bang sala mao ra ba nay perting mupatay sa atong lawas ug kalag? Timan iha, ang sala mupatay sa lawas ug kalag. Arang-arang lang ng baksin, arang-arang lang ng virus kanang COVID. Kay ang patyon ana lawas ra. Kana yung sala mupatay sa lawas ug sa kalag. Ngano man, matud pas unang pagbasa, inig kamatay na natong tanan, mabanhaw ta. Duna kunoy mabanhaw aron dadon ngadtos kinabuhing dayon dito sa langit, ug duna say mabanhaw nga dadon ngadto sa kaulawan nga way katapusan nga mao ang impierno. Ngano man, kay ang kanang dadon sa impierno ipadayag sa Ginoo ang iyang sala. Nya kanang sala makauaw biya ginang sala. No. Kinsan nyo dinhi ang mutug-an gyud nga magsigi siyag tan-aw porn. Taas kamot. Matanawa di ba way ni pataas ang pari ra? Ano, dede ko no mo mananaw. Sige, bahala mo diya. Kinsa ninyong mga bana dinhi nga musulti gid sa inyong asawa nga magsigi mog tutok ana mga mugbo kay short. Taas ka mo. Kana bang honest gid ba nga ganahan ikaw magtan-aw ng mubog short? Wa gini pataas. Di ko mo ganahan na mo tanaw. Oy sus. Nahan ging pare kamo na noon dili na. Sala mo na. Sala na oy. Kanang magkuan ka, mura kag magsigig tutok ana. Pero kamo mga bana, magsige mog tutok sa iyong asawang mag-short. Kana wa ginay sa bisag kwaon pa ng short. Wa ginay sa asawa man nimo. Pero adto ka mo tan-aw sa lain, bisag anha pas TV, anha sa cellphone, anang mga nag-TikTok diha, nya magsikag tan-aw, enjoy na kay ka, hangtod lang dugay na kay ka matug. Kana buangon ka. Sala na patay ng lawas nimo diha ug ang imong kalag. Kinsang mga asawaha dinhi nga mutug-an gis bana nga nanguha siya kwartas pitakas iyang bana. Gisang ko na ba? Taas ka mo. Mga buangon mo mo na ang sala ikauwaw o niya inigtapos na sa itong kinabuhi isulti sa Ginoo ang atong gitaguan. Mo nang ningon ang Ginoo, why mga butang nga natago nga dili mabutyag. Nya inigbutyag na anatanan anha na diha ang kauwawan. Kana bang inigatubang ni mos Ginoo nya moingon dayon, nyor Father Siano kunyor nya naon des Ginoo igtan-aw impierno ka Father. Uy ngano man nyor, nganong wa man nimo i-share ang kolekta na ara man na nimo. Wa na mahibaw-an ang gibulsa dayong kolekta. Sige pag mo kita-kita sa madre. Sus wawa. Nya maminaw dayon ang taga San Vicente ba kay nangamatay sa tagdungan. Nya maglibot mo dito. Hala si Father, hala si Father. May pagwata mo parit og slat ato. Ayaw lang sa day palit sa mog slat kay nganoan. Ang bahala na lang ako nga na maligya, maimpierno ko kamong nipalit, malangit man mo. Malangit mo Madi mo to. Nganoman kay sa ikaduhang pagbasa ang makapalangit di ay kanang mosunod ta ni Kristo nagantos nangalagad og nagpakamatay para sa tanan. Kana mo nay makapalangit unsa man ang sala para ras imong kaugalingong katagbawan. Kana ding sugal para imo na hubog-hubog, para imo na suyop, para imo na kanang sigig pangural anang imong yuta, para imo na kanang sigig paningil sa utang para imo gyapon na, kanang kiskis ana imong kilay ikaw ra gyapon na, kanang pakulor ana imong buhok ana imo na, palaygit imo na, inom anang pills imo na, premarital sex imo gyapon na, same sex imo gyapon na, kanang pagpanguligta sa tanan kana ra yung pagpanguligta mo ay makapalangit. Kaya di man na para sa pare. Para asa mo na?
para sa parokya. Ang pari lay tigkupot. Wa man mo malipay nga mo man ay tinuod. Kanang di ka muhog sa kolekta para unsa man na? Para imo. Ug muhugas kolekta para na sa uban. Malangit dayon ka. Ana. Kanang mga saba kas imong anak, para unsa man na? Para imo. Nya ang imong anak din imo kasabaan. Kana makapalangit na kay para na nas kayuhan sa tanan. Kana sa mga anak nga magsigi na lang anang cellphone, duwa anang computer. Para iya sad na. Kanang anak nga mutabag panghugas ngadto sa mga plato, mutabag panglimpyo, tabag panglaba, para unsa man na? Para sana sa tibuok pamilya, kana kapalangit na. Kana mga anak nga di mo answer ana bisag module di mo answer. Para iya sad na, no? Tapulan. Kanang kugihan kay mo tuon, kugihan kayo mo eskwela. Para asa man na? Para gyapon na sa uban, kaayuhan sa pamilya. Sayon ra kaayoy, ilhon kinsay malangit, kinsay pakauwawan sa Ginoo. Muna ingon ng Ginoo, panganda mo kay duol na lang kaayo. Nganong duol naman? Kay nahitabo na ang mga gitagna ni Kristo nga mao'y mag-una. Unsa may mag-una kahitabo? Kagutom, famine, naana, gubat, naana, linog, naana, mga lunop, naana, panag-away, kaning panagbangi, mag-unay, nasod, batok nasod, amahan, ngadto silang mga anak, inahan, ngadto silang mga anak, gaunay na, siging away, siging binungulay, nahitabo na naron, nanay daghan, mga managsuon, wa na magtinagdanay tungod ng ilang mga kural kanang ilang mga yuta nga gibahin sa namatay nilang ginikanan, wa na magtingganay, ang uban nagkinihaay na, wa na mahitabo o nahitabo na, tabo na. Kanang pagpakadiyos-diyos, kanang ako na'y Ginoo, daghan na kayo muangkon nga ako'y Ginoo, hitabo na sana. Kanang magbuot-buot supak sa Ginoo, matud pa niya ni Kristo, isalikway ko sa tanan. Sama na, nahitabo na, hitabo gyapon. Kanang pandemic, kanang mga sakit nga mananakod, nahitabo na, hapit na gani mo, mga mata. Sa to pa na, niya daghan na kuno ang dili mo tuog Ginoo. Tinuod yun na. Kana lang Spain mao nay nag-evangelize nato, karon sila nay sigig pangayo og tabang aron mo evangelize ngadto nila. Kanang European countries, labi na ng Germany, France, Italy, sila nay daghan kay Katoliko, daghan kay mga santos, mga 500, 1,000 years ago. Karon sus, gamay na lang kaayo, hapit wa nay manimbas ilang simbahan. Kita dinhi, kaluoy sa Ginoo, bisag way ikapliti, musimba gyud. Sa una, pero karon di na. Ngita gyud ikapliti sa balhabal, nanang ikapliti anang naang mga apil na ng tricycad, wa gani, di na dayon musimba. Hala, hapit na sad ta dinhi. Hapit na sad mahurot. Inyong mga anak karon kanang nag-edad og mga 20 anyos paubos, kusog pa mo simba o dadono na kayo? Kusog pa magrosaryo o sige na lang TikTok? Sige TikTok. Ibuhong ko ba mag-agi kusdan, usay maglakaw-lakaw ko, kadang mag-agi ba nay magsigig sayaw-sayaw siya ram usa. Nakungano mo na siyang gasayaw nga siya ram nang usa din siya ga TikTok na pa din, nangayabag namang yun. Ako mga pag-umangkon akong gipaari dire, nanganha di anang babaway kanang luyuan na di anang kuan na squire dito nag-TikTok na ko mga buangon hasta simbahan gi-TikTokan. Ngano ka na naingon anak naman aron tungod kay gusto na kita nga kitay murag daygon, kitay Ginoo, kanang daghang yung movie nato unang diha sa anang naang ilang kuan pakita-kita anang diha anang YouTube
diya ng Facebook. Basta tan-awon lang, daghang mobyo. Ala, labi na gitawang mga babay. Magpakita-kita din ang ilang mga private nga mga parts sa ilang lawas. Aron daghan lang yung mobyo. Kami, di gini kapakita, kay wag gini mobyo. Lain sa buhatos mga laki, kana sa mga imposible kayong mga butang. Nganong ingon ana naman taron? Nga kamo ganing mga babay, magkabuang magaimog panapo anas publiko, kay di mo gustong naay mobyo. Ug na gani manglili ninyo dito sa inyong balay, inyo maganing ikiha, masuko magani mo, liilion karon i-post na gid sa Facebook. Nangayabag na gid mong mga babay, way labot aning nanimba. Ambot, ugwa ba sa ka maapil ning nanimba? Ngano man, kay wa na ta maghuna-huna nga matapos ta naay hukom nga atong pagadawaton. Ug ang angay buhaton mao ang pagbuhat sa mga buhat sa Ginoo. Kana bang makapawagtang sa sala, magpost-post ka diha sa Facebook ug sa YouTube aron mudaghang sala, apil ng pari makasa, ayon na lang. Kay accountable ka ana, gitawag nag sin of scandal. Skandal ba kanang makaangin ka sa uban sa pagpakasala. Pinaagi sa imong gipakita or imong gisulti. Kanang ingon anang inyong gibuhat, simbag yun, nya apil yung kanta, labaw na ng choir, nga sigig kanta, na, nya maminaw gina sila sa misa, di gina sila magtabi, ni humanlag kanta, kana, muna'y sundunon kayo, labaw na yung muhog na sila sa kulikta, bisag nagkanta sila, wa nagi, kolektor nga musaka nga to para mangulikta nila, nga naman, nitagam, mupahuway kog usa ka pahuway diha ang kanang tigkolekta nga to igadto to inigana sige lang kanta digin mo tagad bitay ay lang mo panghog sa kolekta pero mas mayo yung muhog mo sa kolekta sa tingali usa ngano man basig wa mo kasabot nga kanang paghog sa kolekta mao nay imong pagbutang sa imong kinabuhi para sa simbahan kana bang ako ning pagpakighiusa sa simbahan gitawag na siya og halad offering, gi-offer nimo imong kaugalingon for the whole church. Gamay ra tuod na, pero kung imo nang kinasigkasig ihatag, nahitipon ka sa kinadak-ang simbahan sa tibok kalibutan, the one holy Catholic Apostolic Church. Mausa ka ba? Nyagdili ka muhog sa kolekta, wa kay kanang gitawag og gesture of unity and communion. Masiparit sad ka, peligro sad nga dili ka maapil sa mainstream sa grasya. Mo nay meaning anang kolekta, dili nas gidakon sa kantidad, kung dili sa kadako sa imong gugma o sa imong pagsabot nga para ni tanan. Nya inig human imong hog sa kolekta dinhi, apil diha ang imong balay, imong yuta, imong kwarta. Sa pasabot ana, nga inig uli sa inyo, apil sa dang imong mga silingan sa imong balay na kunwa sila'y balay pasudlon sa nimo sila sa imong balay apil pod sila sa imong pagkaon na kunwa sila'y gikaon imo sang paambitan ngayon ana mo wa uy pagsugod na kamoy karon no sugdi na ninyo karong hapon sugdi ninyo hatag ang silingan yung way gikaon nya katong nakautang nimo nga way wa gyud tayo ikabayad sugdig ingon nga quits na lang today mo nay akong offering sa simbahan awa di ba mga usab din ang ilang naong smile na sila ako bitaw karon sa akong birthday ika 58 man ako nga birthday karong 24 ug makaabot ko napo na lang gyud kaadlaw ambot kaabot ba gyud ka ni tiwasono na rabaning mga idara pero nikala sa ko wala sa excited pero nangutana sa kus Ginoo Lord unsa may akong buhaton para mang akong pag-celebrate sa akong birthday makapalangit sad nako simple ra kay giingos Ginoo panghatag og bugas ngadtos mga way gikaon kanang imong naandan ba manghatag kag tag 5 kilo nga rice nako pila man sa akong ihatag kay naanad ni nga nitag kada kapilya 25 ka pack
25 ka pamilya kada kapilya. Ana, nya og magpista ta 50 ka pak kada kapilya. Karon ingong Ginoo, himo asang 58. Kay 58 may imong edad. So kada kapilya tagaig 58 ka 5 kilo rice. Nakuasa man kumukuha na siya. Kolekta, kanang kolekta ko. Muna karon kamo, hog mo das kolekta labing minus equivalent sa usa ka pak kay ako nang gamiton para panghatag. Sugot mo dili. Oh, tutok ra ba? Dali ra kay mahumanoy kay kuan ra guni kabuk atong kapilya 34. Nya kaning center dinhi kaning nasakop dinhi palibot sa simbahan, equivalent man is tulo ka kapilya ang gidaghanon. Di mahog og 37. 37 ka 58. Pila na tanan? Kuha na ko kibaw. I-multiply be. Yan. 58 times 34 equals 37 di ay. 58 times 37. Pila na? Wa mo kibaw no? Unya na lang na assignment. Nya kinsa tong gusto nga moapil ani akong celebration, kana ri akong celebration, wa nay lain. Depende og nay mo sponsor, na ako'y celebration nga ako kunuhay. Pero wa gani mo na ni akong celebration. Nya mo kuan mo, hatag mo. Tulo ra jud kabuok ang niingong hatag. Sige lang, di lang ko mamugos, basta ang importante ako sa kong bahin, ako ning i-celebrate. Nya ganihang buntag, pagbasa na ko sa update sa atong nahalin nga slots. Pila na ni atong update? 537 pa man atong halin. Jutay pa kayo. Nya mura sa giingnan sa ko, ikaw sad palit sad 58 na may mong edad, palit sad 58 ka slot. So, ako papaliton 58. Daginuton pagitaw na akong gidupa-dupa, sakit ra ba kay kamot na ko nagdupa-dupa? Palit sa ko. Nasugdan na ako ato ganing niaging adlaw. Kapalit ako og 13 ka slots. Karong sunod Domingo punan sa din ako. Abot kinig 58 sa dip ako mag-celebrate sa akong birthday. Di nan ako'y edad ko, halad ko. Ana 58 ka slots paliton. Nya 58 pagyud para sa 37 ka kapilya. Ninduta ka anino og matuman. Ako gining paningkamutan. Bahala wa na ko'y gikaon. Basta naalay kanon ang akong mga gimahal nga mga parishioners. Ana. Anong inyo ramang kung tutukag maluluyon kayong mga mata? Salamat taon kay naay pakpak basin pag naay hug. Sige na, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Hinkan didto mobalik siya paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, sa katapusan sa panahon, ang Dios magpadala sa iyang mga anghel aron pagtigom sa tanang katawhan ug hatagan sa makiangayong hukom. Busa mo dangop kita kaniya karon ug moingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan magmakanunayon sa pag-andam sa katawhan, sa pagdawat ni Kristo sa iyang pagbalik, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga kadtong mugiya sa kanasuran, makadawat sa Dios nung kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami.
Nga alang ni adtong naganto sa nakalain-laing matang sa sakit, nga makabaton sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiak kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiak kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiak kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiak kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiak kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiak kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na sa atong mga gihandong karon, mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon ug himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiak kami. Dios namong amahan og maluluyon nga manluluwas, dawata kining among mga pangamuyo nga among gihatag gituboy nga kanimo uban sa gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.